Usap patay samtang di mobo sa 40 ka mga pasahero samdan. Human mabalintong ang usa ka pampasaherong bus sa Oroquieta City, Misamis Occidental. Samtang laing pedestrian sa Cagayan de Oro City ang patay sab, human mabanggaan og freezer van ato sa iyang pagtabok sa dalan. Nakalerto si Cyril Chavez. Buak nga samin nga nagkatag-katag og di na maitsura nga bus nga nabalintong sa kalsada. Kini ang eksena sa aksidente sa barangay Mubod, Oroquieta City, Misamis Occidental. Ang aksidente nahitabo pasado las 11 sa buntag adlawng Lunes. Sa investigasyon sa PNP, may gawas nga gikan sa Dipolog City ang bus og padulong sa Cagayan de Oro City. Yang kalit kining natumba sa kurbadang bahin sa kalsada. Tungod sa impact, samdan ang gibana-banaang anaa sa 48 ka mga pasahero kung asa patay ang usa ka senior citizen nga babaeng pasahero. Kining driver sa maong bus nagmaniover no sa dalan nga alikuon kaayo og didto sa iyahang pagmaniobra sa iyahang manibela na instead nga maka kining mamaniobra og insakto na tumba na hinuon ang maong bus. Padayong ginatambalan karon sa ospital ang sobra 20 pa ka mga pasahero samtang luwas og nakagawas na ang uban. Nagpadala na sab kuno og paunang pinansyal nga tabang ang bus company ngadto sa mga biktima. Doon na sila mga amicable settlement but still ang ato ang kapulisan no nag-andam gihapon sa mga dokumento nga kinahanglan kung makahuna-huna kining mga pasahero nga mopasaka og kaso. Samtang dead on arrival sa ospital ang usa ka 53 anyos nga lalaking pedestrian human nga aksidenteng mabanggaan sa freezer van sa Mother of Perpetual Health Avenue, Barangay Patag, Cagayan de Oro City, alas 11 sa gabi adlawng Lunes. Sumala sa PNP, kalit mitabok ang biktima sa lane sa freezer van, butang nga wala kining malikaye sa driver nga miresulta sa bangga. Alegasyon sa driver sa freezer van nga iyang nakita nga naga-cellphone ang biktima sa pagtabok niini, rason nga posibleng wala nakabantay. Mao lagi katong pitsayar mong allege na nga ang katong mga pedestrian wala na nagbantay sa dalan kung adto na bay mga sakyanan kay matud pa sa driver nga nag-cellphone kuno naikatawag nagwa sayang bag naikatawag. Wala na gikustodiya pa sa PNP ang driver sa freezer van human nga aduna na inisyal nga panagsabot tali sa duha ka partido. Sa mga pedestrian magbantay-bantay kita kanunay magtanaw ta permente kung aduna bay mga sasakyan diya nga nagdagan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.